Katakos sa mga tanod sa nagkadiang mga barangay sa Lapu-Lapu City, nasukod atol sa gipahigayong Barangay Public Safety Officer kon BPSOD. Gigrupo ngadto sa 8 ka mga cluster ang mga tanod gikan sa 30 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City kundi gipakita nila ang ilang katakos sa nagkadiang mga drills sa pagresponde sa nagkadiang mga alarma. Ang Cluster 8 nga gilangkuban sa mga tanod sa Barangay Agos, Suba Basbas, Basak ug Marigondon ang gideklara nga mananaog ug nakadawat sila og 15,000 pesos nga premyo. Kahinumduman sa nakalabayng mga buwan gihatagan sa lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug uniporme ang tanang mga tanod. Samtang gihikay na usab karon sa lokal nga kagamahanan ang pagpanghatag og tag 1,000 ka pesos sa matag tanod sa 13 ka mga barangay sa Dakbayan nga nadeklarar nga drug cleared ug usa ka barangay nga drug free sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Kini aron mas madasig pagayod sila sa ilang trabaho ug pagsiguro sa kalinaw sa ilang mga barangay. Ato itong ituyo para dili lang pamurma, kundi apil na pod ang pag-execute nila. Apil na pod ang unya kanag uniform sila, apil pod ang pag-respond sa atong mga crime.